Hello vlog, welcome to my guys again. Karon nanapod ta magsinamok sa inyong adlaw ha, bitaw. Mayong adlaw sa tanan, nananapod ang inyong higala kaaway nga si Bondrek si Kermi aka Ibid Hawo guban pang lang mga mananap diha. Ay. So karon guys, nananapod ta laing adventure no? Laing tripping sa kinabuhi bitaw. So before na to pagasudan ng atong biyahe guys, pa tay mga ipang shoutout no. Shoutout ta sa atong kuan sa atong mga kauban diri sa atong programa no. Shoutout ko ni Siloy nga mo na siya among main guide karon og ni kaning si Eleuterio. Ug mo na sila ang mga katribo na to sa atong POC PH. Salamat sa suporta guys ha. Og karon balik na ta sa atong programa ha. Murag radyo eh. Bitaw, ang atong adventure karon is manggukod ta og manok ihas ko no. So kahibaw mo unsa? In English pa, it's called wild chicken. Oh, mao na siya. Mao na tripping na mo ni boss karon kay wa man siya lingaw, di bitaw kaning amo panginabuhi po ni si damo misudan. So, mao na kinabuhi sa among life. So, karon magjot-jot na po ta sa kalibunan. So, let's go. O karon guys niabot na jud mi sa among spot no. So syempre set up sa ta kay inaana ka seryoso jud ang among adventure karon. So guys, paghuman sa namo pag set up, so largo dayon mi og lakaw. Nawa, sobra no ka excited gidagan gyud ako ang mga kabunturan. So inaana ka kusgan ang inyong angkol nga si Bunok. O kabantay mo sa among cameraman na kamatyuno na yung taon ha. Muna na yung taon nga ginawa. Exercise pa more. So kita mo nang abod guys nga nang gitudlo ni boss. So di na iya ha, gitudlo na bitaw na niya. Bitaw, ana mi modong diha dapita kay daghan kuno sa mong manok ihas ana. So mga katsud mi og kabudlan ani ron. So kita mo ana unsa nakataas among gisaka. Ha, hal ko si boss god. Pero advice na ko ninyo guys ha, kung musuway mo ani. So hinay-hinay lang jud ta kay siyempre basin ay mga something wrong sa atong mga agianan bitaw. So kamo og magjot-jot mo sa kalibunan, pagbantay-bantay jud mo sa inyong nga agianan ha. But we're almost there. So by the way guys, nami mga guide ay guys. Kay dili jud magsilbi og boy guide. Puro ba sa medik ka mo manakop ni boss og manok. Naana na may manakop og silingan. So karon guys, pag-abot na mo sa ibabaw guys. So, siyempre, unsa pa man buhaton. So, magtaod pod may og mga trap or lugot para pod di may mazero. Tanawa raman ninyo og giunsa ni pagbutang sa trap. Lisod i-explain man god. So, ingon si boss guys nga bantay-bantay gyud kuno mo kaning mga sanga-sanga bitaw nga nay mga gagmayng tunok kay ugma labtikan gyud mo impas gyud mo. Sakit-sakit ba dapod na eh. Uy, tanaw rin nyo guys. Sadyang nanawag na kamong guide oh. Kinakakuha or nakalugot na may og manok nga. Wajod mi, masira yung taon ha. Arang lipaya ni boss. Oy. So tanaw nyo guys, gamay lang ni pero lahi jud jamo ni siya. Sama to kanang tinula aw lampur na son nang agi lagi. Aw basta kay way bija jud eh. So ingon ni boss guys kay wa man jud sa maanad. Ingon siya nga, makaigo ba daw kuno ni nga gamay mang jud kuno damo. Niwang pa jud kuno. So one down na ta guys ha. So unta napay makitaan so ni juhot na pud mi aron mag-set up pa og laing trap. So guys, basin matinga mo ha nga nganong nayabag og kalit ana aw inana man jud gudaan. So ayon na mo katinga diha. Ngireng. A few moments later. So nahuman na jud mi og suroy sa among kabudlan. Nangambog na jud mi. Kay murag wala naman jud mi nakitaan nya ang sapatos sa among kameraman taon naunsa na nga bungkag na. So nanawagan ko guys kung kinsa tong naay extra sapatos in taon diha anda mi mudawat para sa among kameraman luoy baya pod. So okay karon kay nakanaog naman me so relax mi ka dito oy kapoy basta ang taon pa magjut-juhot kay mag night hunt pa man guys. So mubalik mi unya inig mga hapon-hapon na bitaw kay anang manghop na ng mga manok para plaster ba parang sayo na kayo dakpon ba. Tanaw ninyo guys, hapit pa jud panguha og mga karbantos ang mga gwapo aron kuno nami sudan og wala mi kuha nga manok.
So syempre guys, ayaw dyan mo katinga ha, nga among mga guide gada na silag armas. Pang safety lang ang taon pod kay ngit-ngit baya pod dito sa lasang nya wata kay bawg unsay naa dito sa so mo nagdala jud mi og kanang mga for safety purposes lang gud pod, di ba? Og karon kay ni hapon naman sugod na po taglakaw ani sus Ginoo ko bakta sa punis kalibunan kay tinghop namin taon jud ron sa mga manok. So guys, let's go. So, the walking begins. Taas-taas na nga mong lakaw rodyon guys. Tabang. So, diring dapita guys kay murag ngit-ngit naman so nagpistohanay nami og nagbuwag taon mi ni boss pud kay aron duha mi ka grupo bitaw kay aron daw mi di mahalata og di pud kaayo saba bitaw kay og magtapad may sige jud nagbana og maghungaran lang jud mi ani kay grabe daw ka sensitive ning mga manuka. So, maghuwat na may ngit-ngit guys kay og hinahinayan na mo kamang tong mga manok nga amo nakitaan ganina nga aron mapwisto na. Nasabtan na pa ko ninyo guys. Ginoo ko, di malas gyud mi kay wa gyud mi nakuha. Nami nakitaan but sa to say mga abtik jud ni sila kaayo og di pa mi kapurma maka lupad ning tawdayon sila. Og karon guys, namalik na lang dyan may sakam. Og pasalamatan dyan kay andam ng panihapon. Taon. Kay murag gutom na dyan kayo. Nawa, lami kayong sinog pa. Kurambos na dayon eh. Hoy, tuktuga og nibuntag na dayon guys. So, paspasan nato niha kay basin na board na mo ha. Bitaw, it's time to cook na sa atong mga nadakpan nga mo nga manok ihas. Namo kuno pero usara dito. So karon guys, ato nang lutuon ning atong kuhang manok. So karon magtinulo ta kay mao man jud ni usa ka sikat nga putahe nya. Lamian pod. Walay daging istorya. So magluto na ta guys. Og karon, syempre, himulbulan na nato ang atong manok. So, nawara, tigbira, dyan ni og manok, ning tawana ba? Kaya gipang larot-larot raman dyan ning mga balibo. Taon, expert dyan ning tawana ba? Kawatan dyan ning manse, manok sa silingan. Haha. So, siyempre guys, tad-tad na dayon sa panakot og ang manok. So, pabukawon na dayon og tubig. Nya, butangi dyan ni siya og tanglad para humot og lami ang sabaw ba? Di ba? Nya guys, luno dayon ang karne kay medyo gahit jud ning karne sa manok ihas guys. Mong lat-an sa pud nato ni gamay di ba? Kay medyo kukaraan na ba dya murag ako. So pagkabukal sunod dayon ang mga panakot dugang pahumot sa atong mga tinula bitaw. Sos kanami kalame gyud. So nawara kabo na jung boss. Kutasan na jud ning tawana ba? So karon guys kay naluto naman. Kaon na ta ha. Igutom yung taon po kong istorya-istorya ring microphone. Oy, iahak na ba din? So, let's eat! Basta kaon na gani nga part guys. Humanag yun ni atong salida. Bitaw unta nga nalingaw mo sa atong video karon di ba? So, please po subscribe, like, and share aron maka kita po din inyong mga lolo, lula, mga pagumangkon, mga ate, kuya, amigo, amiga, tito, tita, maninong, maninang, og silingan ninyo diha. So, dagang salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa among episode guys ha. Og sa sunod adventure na pod mga amigo og amiga. This is Bonrex with Kermis signing off. Bye-bye!